Saan mo ni? Miura. Daisy o kining jackpot nga chips. Sa bye-bye nga. Bye-bye lady. Kabay-bay. Ako pag pinalit. Mo dali itong frozen. Mango. Frozen jackfruit. Jackfruit day. O, sakto ka itong prosin mga kagul. Katong among gida mga kagul ba? Wami sabat-sabat. Kasi Daisy mga kakigul. Ato ang mayura niya si Amir Lulot. Anong rin ni Poli niya mga kakigul. Daghan ko nung uyab si Amir Lulot pero swerte. Maghan mo yung kupras. Kada barangay doon na uyab. Pero mas swerte si Ma'am Daisy kay siya may Kay gipili. classmate man mi do. Siyempre. Hindi ba? Why daw? Why depende. Ikaw may nasawa? Oo, pinakauyak. Pwede ka na barangay. Ay, lady. Okay mga kigol, thank you kayo Ma'am Des. Salamat kayo Ma'am Des. God bless. Thank you. Sponsors.